Ang gugma ko kanimutan. Ngitiang tiawan. Ang gugma ko kanimutan. Sakay ko gitiaw-tiawan. Ang gugma ko kanimutan. Okay kayo. What? Anong Joe! Ay! How sakay ko kalabaw. Mas ulo ko milk tea. Sa problema mo tukoy. Ano ko kaya say? Ha? Wag ko sala sa'yo. Hala, nalipa. Nalipa ang kalabaw. Kamay siya tayo. Ano? Gitiaw-tiaw. Jump!